Senador Bato de la Rosa, ang inyong ipangita gahapon, diara. Senador, may buntag. May buntag ni mo ka, o sa itong mga tigpaminaw niya, may buntag na itong tanan. Sir, kumusta naman ka, sir? Kahapon, dagang nangita ni mo dire, na? Hasta niya Manila. Kagahapon, kagahapon buntag, maganikot ni Tungha. Naraman ko ka. Gipatay lang ako mong silbo kay Samo, kay daghang kay tawag. Kay busy kay may nag-prepare itong among petition for certiorari and prohibition. Prohibition, oo. Busy kay may kakusentrate ang abogado ni PRRD, mga abogado nako akong gikuan ayo gikoordinate mayo nga ma-file kay habol tag nagdukod ng oras. Sir, ang among nabasa sa mga pamantalaan apil sa TV nga nadungga namo, andam kang mo atubang ni ini. Andam kang moapas gani ni Presidente Digong kung tugtan bisag wapay. Di pa kadakpon pero andam kang moapas ito pagsilbi lang sa kanhi Presidente. Sir, unsa may posibleng himuon nimo in the coming days kabahin ni considering ang kampanya pa nimo? Ito mahimo ka no kung gawas ang warrant of arrest sa ICC tapos ang atong gobyerno atat gyud ayo nga i-turn over sa ICC. Well, unang-una, gamiton sa nako ang Senado as an institution na pwede ko lang protektahan ang antod naga ongoing ang session namo. While the Senate is still in session, wala pa may ma-adjourn. On session pa man may. Naka-break lang. Pero balik mo June 3, di ba? Still we are on session. June 3 or basta primerong Lunes, Hunyo. Mo na pagbalik na mo. So, I hope na maprotektahan ko sa Senado nga dili usa ta dalhon dito no while gahulat ta sa magiging ruling sa Supreme Court may tungod sa ato ang petition. So, tambayan na to sa Senado. Sir, ang among gustong masayran, ikaw kanihipi sa Kapulisan Tibok Nasod, kabahin aning Interpol. Unsa man day role ani dili gid sila pulis gid ay tinuod nga muanhi dinis Pilipinas nga mo imodak ko mo serve sa warrant of arrest kay ang giingon sa mga kanyang panaragis bangag nga ingon siya nga wa ni tuman na sila commitment sa Interpol pero dili ang ICC wa sila mo coordinate sa ICC wa may kasabot ni Senador Bato ikaw imo maning mga sakop at tanang pulis kani ato unsa papel aning Interpol ang local police na gihapon Ingna ko siya good ka nga ingna si Presidente nga istoryahe ko ilada ko pasuito mo sa limo ay panukaka unang-una naman tayo panultiho no that the water cannot rise above its source. Correct. So unsa man ang source karon ang warrant nga gi-issue sa ICC na kisa unsa ang water kanang giingon nila nga Interpol. So ibig sabihin gusto gyud kaayo sa atong gobyerno nga ibiyahe si President Duterte dito sa ICC. Kung isa pagmimis lang nga dili wala lagi recognize ang jurisdiction sa ICC, ang ilalagihimo as a commitment sa Interpol, mo lagi na pagka mabaw kayo nga pagka unacceptable sa publiko ba kay ug moingon nga commitment ato sa Interpol pero ang source gikan kasi imong giingon ang source sa warrant of arrest ang nagsugo sa Interpol ang ICC man. Wa man nato gi-recognize ang jurisdiction ka matod pa niya. Yes, correct. Very lame excuse mo gawas gyud nga ang atong gobyerno mismo mas interesado nga madala si President Duterte dito sa ICC kaysa ICC mismo sa Interpol. Di ba? Tinuli bitaw. Sabot man. Sila mas General Torre ang nidakop na noon base atong gipaggibasa niya pinaagi lang sa iyang cellphone. Unsa man dito sir sa imong pagsabot valid ba o nya kamong ikaw mismo kaniadto nga nahimong hipit tibuok nasod balido ba ni sir o nya butahon ba di ay mo gikan sa mando sa foreign authorities kun way mando diri sa Malacañang? Ay, sa pa mag-isog-isog ba nila si Torre wa nag-isugo Malacañang buang na bisan pag
Bisa mag si PNP niya, bisa mag si Marbil, di na magpaisog-isog, magpahod-hahod, kuhan kung way, alag ko sa Malacanang, nabuwag na. So, kani imposible kayo ako para lang masayran sa mga kuan, sa mga naminaw ba kay kagahapon daghang kay although private message nila daghang kayo ningon nga nganong ang pulis laging lokal ingon abin ang among pagtuo nga kining Interpol mga pulis kini gikan sa ICC nga moay mo patuman in coordination with our local authorities like police, NBI kung sa man. Pero sir, ang nangunas pagdakop si Tory man ang hipi sa CIDG. So meaning ang kaning Interpol wa gid din si kanabang tinuorang pulis gikan sa gawas nasod. Wala may pulis ang Interpol. Ay, stang buanga. Interpol exists for coordination purposes lang at information sharing sa mga member police agencies sa Tibuok Kalibutan. Sa atuan diri ang membro ang PNP. Maura man na mo-coordinate sila kung nasa gusto ipatrabaho diri, mangyo sila sa pulis. O lagi pagawa sila karon nga nihangyo daw ang Interpol sa pulis. Istoryahe. Sa to pa og nihangyo sa pulis, meaning gi-bypass nila ang Malacanang sa Interpol. Og mao nay ato basihan ang ilang gisulti. Na may actually no kanang Interpol matter kuan na bagina papel man sa pulis na gyud kay Interpol Interpol man pulis painter gina siya nga kuan pero dali portion sa history no nga naay nagka-interest nga gunitan gikuha na sa PCTC ang national transnational crime national yung Philippine Center for Transnational Crime gikuha nila tong NCB kanang National Bureau National Criminal Bureau nga supposedly dito ra na sila under sa Directorate for Plans sa PNP. Gikuha nila na so bali ang PCTC na ang nagkontrol sa secretariat but yung NCB Interpol kundi ang police pod apel dia sa kwan NCB. Pero mao lagi na mugawas yun nga kung lahi ang ginasulti, lahi ang double standard man sir, lahi man ang gibuhat, lahi pon ang gisulti nila in public kay ang among nalibgan kay og moingon ta nga ang katong transnational Philippine kanang PCTC transnational crime di ba unit ni special unit ni sa kapulisan pod senador ba to? Dili na siya sa under na siya sa Malacanang. Okay. Pero nagigihapon na. Coordination na gihapon na. Wa man na sila pulis nga. Wag di ba na mga pulis. Mga kuwan na sila kanang coordination. Coordination purposes na sila. So, mo gihapon, mo coordinate gihapon sa pulis na para ma-implementar ang ang maong red notice ba to o sa to. Nato isa ka term gisulti nila. Diffusion notice diffusion daw whatever the term may diffuse bot pasabot dakpon gyud si Pangulong Duterte mo ra ilang gihimo na karon senador ba to ang ilang gipagawas may baliko nako nga wa sila motabang sa investigasyon sa International Criminal Court. Commitment lang ni matud pa Bongbong Marcos commitment lang ni sa Interpol aron kuno tahuron ta sa Interpol pon kung magpatabang ta sa mga Pilipinos nga tuwa sa abroad like former Congressman Arnie Teves wala gito motabang ang Interpol adto hantod gyapon karon. Mao na double standard nakaapan diha. So mutabang gobyerno nga sila pamangani ang naga-entertain sa Interpol diya pa lagi papuyo sa diya pa sa gamitin sa hotel ni Saldico diya sa Maydas Hotel diya lagi nadala tong mga tao nga gusto nilang mag testify batok kanato. Sir, wa mo maisahe ani senador Bato kanang murag nalipat mo or kay matod pa March 7 pa ang maong uhungi yung ana-ana warrant of arrest ang imong mga sakop sa intelligence wa ba ni feedback regarding ani ngadto nimo og ni Presidente Digong
Kumuro magidrama gyud mayo ningon ang atong balikon ang istorya ni General Jane Pardo, ang spokesman nga wa gyud verifiable information. Bot pa sa bot wa gyud klaro nga information regarding anang nag-ungong nga warrant of arrest. Sir, wa mo kabantay ni ini para unta masayo-sayo ninyo og petisyon ang inyong certiorari nga to Korte Suprema and in return na mo makakuha mog temporary restraining order for Presidente Digo. Mamaya ka, no? Bahala sila kung dili na yung sulti. Ready lang ta. Matay mahimo anak ko dili na yung sulti. Wala, pero gitangag niya iguana itong pares. Pinarami pagpamakakot. Pinarami pagsulti. Wala, kami na kay Balo. Pero naadi sa kumpulsa ang wala itong pares. Ulat lang mo, buli na si Digong gigas sa Hong Kong, kaya mo at country sa airport. Ulat lang mo. Ano naman? Unusual kayo ang pagdakop pa kay maingon silang wala, pero pag abot ito mura una dito sa inyong lugar sa Davao tuan ay gipakatap nga piting daghanang PNP gikas sa Katagalugan sa Luzon. Unya pag abot yun kaya na-confirm tingal ito nila nga Cathay Pacific flight Manila ang tugpahan, automatic nga ilang gisugat ni General Malver o ni Torre. So usual ba, sir, ikaw mo hipi ka niya to sa inyong protocol ba pagpangdakop dili di ay pwede makaduol ang abogado silang Secretary Bibot Bilio silang ang asawa niya mismo hasta yung anak wala kaduol wa pasudla even the Vice President. Sir, usual ba ni sa police protocol ingon ani nga matawag ba ni siya o kanabang duwa sa politika or simply by police authorities lang nga gihimo nila para lang pag-secure kuno sa dakpunon? Kung normal police operation ka, by all means, you have to afford the arrestee with all his constitutional rights give under the Constitution, no? Right to attorney, right to counsel, dapat na sa abogado prevente, right to yung pangalagaan yung kanyang health, na doktor, ipa-examine mo sa doktor. O dapat gani ipresenta pa nila sa lower court dito sa Pilipinas. Yeah, correct. Bago nila ibiyahe, pero ang gihimo na wala yun. Nag-request pa dayon dito sa mga mga negosyante o kanang jet jet para ibiyahe din diretso. Ang tagiya atong kuan sir kay ang tail number aning eroplanong gicharter nila RP man so to ba kanang registered under Philippine kuan authorities. Negosyante ko. Kasaldi ko daw katubang congressman sa nga chairman sa Committee on Appropriations. Butlang wa ko kibalhog ko. Kay moy nagawas nga mga istorya ron katong kaalala ni Tambalusos moy tag-iya ning mga plano kanang katong legit. Now, Senador Bato in kaso og dunay warrant of arrest unya dili mo proteher nimo ang Senate President considering nga napa aktibo pa ang 19th Congress wa pa man mahuman. Sir, andam kang muapas, andam kang mutahan sa imong kagalingon sa the same process nga gihimo ato nilang Presidente Digo nga walay agi-agi og local court og unsa pa. Kaya considering na ikaw hippie kanila, boss kanila kanito. Andam kang mo na dili ka mo reklamo nini. Kaya pwede ba ko makipag-away no? Pwede ba ko magtago? I can do everything I want pero dili lang ko gusto nga basi mangita na po sila heartbeat dito sa akong pamilya. Luoy po na akong pamilya, kung maharas na akong mangita na po sila heartbeat dito. Parehas ni Pastor Kibuloy. Mao. Sige lang. I am willing to submit myself. Wala tayo mo da. Kasi importante, makauban ako si Pangulong Duterte dito para maubanan po na ako siya dito para dito na may magsigig istoryag mag-istoryag murag lingaon ka to sa istoryang binuang. Mao. Sir, sa di pati kabuhian, di ba ni magkapiktar sa imong kampanya karon? Makapiktar yun kay kulong ka sa ulo pangampanya. Or simply musamot ka daghan kay madugangan og mga sympathy votes sa mga kandidato ubos ni Presidente Digong. Mao gyud mas musapot suko naman kay Pilipino karon, suko naman kay mga tao karon. So musapot nagdaghan. So ang sympathy votes makadugang nini. Mao. Aha. Makaboost.
Sir, ang atong kauban sa panginabuhi si Boss Rico Osmeña, journalist ni sa Daily Tribune, onya broadcaster at the same time resibo. Good morning kuno nimo Senador Bato. Onya si Misael Hilig niingon pod nga nalipay gid mi nga finally nadungog namo si Senador Bato nga imong gi-interview. Number 1 gina namo dire from Olango Island, sir. Salamat kayo, salamat kayo. Si Vince Panayhan pa yun, Senador Bato. Ningon siya nga, naka-t-shirt naging kong Senador Bato. Hinatag lang ko sa kong kauban ito sa Negros. Sir, sa imong mensahe, sa mga nabalakan ni mo, ha? Sa mga nabalakan ni mo, kung asa na ka, kay wa ka madungog rin na mo. Nara ko, ay mo kabalaka. Nara ko diri, ayaw mo kabalaka, kumbate ta, kumbate. Di ta madaog-daog, kumbate. Salamat, Senador Bato. Ay buntag ni mo. Salamat mo.